Mga karasada, ikatulo na ning hugna sa pagbutang o street names sa Barangay Sonados sa atong mga kaubanan. Si Kagawad Mike Nakwa, Kagawad Tikulongon, Gorman si IPMR Dato Guillermo. Good morning, Wad. Good morning, Wad. Manny, Wad James, Dato Guillermo, good morning. Okay. Wad, pila ka mga street names karong adlaw ato ang plano nga butangan, Wad? Okay, una sa tanan, salamat sa atong mga major sponsors nini, no? Ang ato ang Congressman Manong John Tracy Cagas o sa ato ang Mayor, very supportive sa tanang barangay o diri sa Zone 2 pod, Mayor Joseph Cagas. Natay i-install wadman niya mga nasa 15 ka street name signages dinhi sa Barangay Zone 2. Unya paningkamutan lang nato gani karon pwede paningot na nato nya upatoy paniud to. So depende lang kung pilay mga taod nato kada adlaw. Mga pangalan nga mabutangan nato nga mga lugar dinhi sa Zone 2, Wad, naka-memorize ka? Yes, actually na naman kita mga nabutang, no. Unya ubay-ubay na pero daghan pag yung kulang. Pangandoy gyud natong mga barangay official na mabutangan yun mga street name signage ang mga kalye. So, ang priority nato is katog yung mga kalsada nga nailhan na siya, pero kailangan butang signage kaya ang Digos manggod, daghan na manggog mga dayo, nya zone 2 na biyata sa sentro. So, dili lang ni para sa ato ang mga lumad, kundi para ni sa mga dayuhan. Nya, murag og kitag matutag Davao, magsalig punta sa mga street name signage ito. So, the same manner, nga na gyapon ang atong katuyuan. So, ang atong itaod karong adlaw, humana man ta sa Uba Street, naumana punta sa napoy portion sa Lupisay natong gibutangan karon nata sa SDA Road, magbutangan po nato tong Cabrillos o Roas Extension o dito po sa San Antonio Street, dito sa First Cram o dito sa Roas Street nga San Antonio. Ila Mayor dapit og butangan po nato ang Purokmaya. No, maing buntag sa ato ang tanan, di man dilalim. Dilalim ba ang kainit, no, kahago o kaning inisyatibo sa ato ang membro sa ato ang Barangay Zone 2, no. Salamat sa ato ang congressman nga mihatag og financial para sa kaning programa proyekto sa mga opisyalis ug sa ato ang mayor nga si Mayor Joseph Cagas. Salamat kaayo kung dili tungod sa ilang gihatag wala ni karon nga mga proyekto, labi na nga kanig pamaagi sa inisyatibo ni Kagawad Michael Nakwa. Siya gyud ang nangunay dito pangayo sa ato ang congressman, no. Kung ato apod gani makita nga halos na tumakauban diri iyahan ning mga higala nga naningkamot nga matindog ang ato ang mga street name signages. Nakwa, no, sa inisyatibong paghimo sa ato ang street signage, street name, no. Daghan gyud ta ang gusto mo sponsor pero si Mayor gyud og si Congressman ang nihatag gyud sa ilang kinasing-kasing nga paghatag sa street name. I hope nga kaning gihimo sa Barangay Council sa Zone 2 makapalipay sa ato mga turista, ilabi na sa mga IPs nato nga matalang bitaw pagsakay speed cab mawala sila Kagawad Mike kay di sila kita kay tiguang na, no, naidaran na. So salamat gyud kaayo, no, sa mini sponsor Congressman John Tracy Cagas, Mayor Joseph Cagas, Ma'am Lisa o kang umabotay nato nga board member Alex Cagas. Ato lang, Wad. So, matanawan na to, Wad, no, kanang wala na siguro yung masaag nga mga grab na to o kini mga nag-deliver din sa barangay. What? Yes, wala na gyud. Jani, kapila ka higayon na nako na maagian. Nga kana bitawng nay parcel i-deliver. Picture nilang parcel nga ang background ng street name signage. Kay mo to i-send nila sa ilahang customer. Halimbawa, nadiri mong parcel, ma'am, o picture nako, send nako ang background sa SDA Road. So, useful jud kayo ang atong gikuan. So, I believe nalipay ang mga tao ani. Moto to ang mga kaubanan sa council. Of course, ang mga pangunahan sa to ang kapitan din sa Barangay Sonados, si Kapitan Dodot Arugante o sa to mga kagawad. Ang president namo din kay gipaybalo man to nato kagabi sa GC nga karong adlaw naka-schedule nato nga mag-install din og mga street names. Opo, para katong mga dili kay busy di man nato mapugos tanan, no, kay pareha man kita tanan nagsugat ta sa New Year, busy tas to ang mga panimalay. So gabi i-inform na to katulang makalugar nga maka-join sa pag-installar nato sa mga street name. Kalipay gid nato og napamay uban so napay next time
para mas daghan ta, mas maayo. Dili ra karong adlaw kundi napay umabot ng mga adlaw tungod kay pila rin na install na to tulo pero next week mag-install na po. Oo, mga sunod tuig. Sunod tuig na. Okay. Sa ngalan karon sa to ang Barangay Council, present nga mga kagawad na si IPMR, si Kagawad Guillermo, si Kagawad Mike Nakwa, si Kagawad James Di Kulongon. Nanukad mismo din sa Barangay Sonados, ako inyong alagad, Kagawad Manny Havillana. Happy New Year!